Ni Bakin Andres, artadan. Nya lagi nandiyo na yan. Unay lagi dandanag mo. Madi ka mabutong jay, siyak balad jay. Nya kita mitringin kaya mata mitreng. Ha? Mali tao mo prangon para diya. Kunyak pa lang ang parang. Nay. Sa bali mo tapulpulutanan yun, arti tapulutan, nay. Ay, silis-silis ka lang yan, Joe. Takay mo kita, eh. Kunya man Jo. Joe, tayo ka ba? Makita na kita ng Andres, makanguta dyan, binartik yung takabsaknan. Nya lagi bubutong mo kan Andres na yan. Partik tayo. Supaya din siya. Jo, siya mo, maturog ka ba? Ayan mo tatakay. Saan niya rin? Mitreng, pasaw-saw man. Kunain pala, Nate. Aramidin mo nga suka ni Mitring Kaon. Umapal ka lang ang Joe, tumiltil ka gamay. Nice. Ito niya gamin sang sangitam niya mitreng. Ay, Browse, ma'am. Kunyak lang ata. Ni manong ko gamin, kanain nak lang ungtanon. Lukayat mo, agyang ka lang jibalayan, tadi ka maungungtan. Iyaki din ang Joe, nagsulo-kalatan, isuata pagragragsakan mo. Ay, ako ng Joe. Basta kalatan ng Joe. Nilagi danjon. Mitreng, mati ka sumursurot kinanjaw. Siya lang na yun. Nice. Dataman ni Bak na suputon. Baday, umay kapalit to, itatumagay. Yeah, boy. Apoy, niyabang mo. Ba't siya minumata? Kapag barbarte ka ito nga babae ta, ito pati kasangong, madi nga mapagkatiwalaan. Nagkaro ka mo tumbaak. Kumkumpat mo lang mo ni mitreng. Diba mitreng? Sungor baak ni, sipsulat to. Kumusta mga tapunubiyaw? Ikumkumpor. Pagsamsamantalan yun sa amin ting. Siya nga babae, mamuan ni Manong Mata, patalawin na ka man ay. Apay anak pinagkunang Bak na support. Mabuto nga kay manong ka. Well, madi ka magbutang ka ni manong mo. Tagay mo kitday. Oh, bilisan din. Oh, bigsan niya. May. Kapay nagturay kan, nagdakil lang ang tangiwat mo, nagrawit ka pa iti arak. Nay, pwede may kaskasta ni Mitring ko, abaday. Isa ka mo'y. Iniyaban tumot ang Joe. Mapirdi lang ti pinaginom tayo. Diba mitreng? Sungarod, kasla na lang paglaing. Yo, tayo mo ding. At pinagsasaw mga kasta kanya nga babae, ipulong ka man kini Manong mo, kita ka man ti paglalaing am. Madi kami mabutang. Uray yabang datan. O kaya mo ko yung ganda kapay. Won, gusto yung bagada. Anya pa yung rayam. Ika na. Ganda ka, mabarte ka lang, hindi ka man tinalaing. Tati kong kunak. Inala na taarak tayaw. Niyabang tumag. Nyapay tinumon tayaw. Supaya. Nagkakaro magadahay, nakainom da lang ke. Mas pinili kong manahimik. Game na mabarte ka, may busto ti pasensya, baka tumagbatak. Nice. Katugtudo man eh. Hoy. Big katan, arak man tayo gumaon. Apay, nagapakay man kini Marian. Di kayo pa nagkakasar ka. Mate, apa kay papanam? Kapa nagtabas Nagdara karuot na di nabating apagay ko dyayon. Sika di kag tabas dyay. Kanin tapi nagtabas ko ni Maria di maminsan. No. Biniba mo kanya ma. Di kayo pa nagkaskasar ka anduro mo. Sana all. Kuwi na. Kasta ti lalaki. Ayun kayam, dati bagak.
Nga jay, naong kwinta na, madi malabagbagan. Nyading mo. Bigbigat, arjay, agininom. Isumo lagayang nga man di balayon. Sino ato na gininom? Ni Dimse, ni Anjo, ni Franz ni Palanay. Pinulutan ta di sa mount. Ana? Ukis ti sabadan. Adi na yan da. Rejay, balay da tangbursyo. Ukis ti sabadan. Kita man tilang da. Patagay maman. Nice. Tan, Patagam. mumandray, simbagada pa itatay. Madida ka lumabuting kanyam. Baga nga talaga jay. Hoy. Kita man tilang da. Tumagay ka pa lang, mapatulid na akin. Kanjog, tara-taray ka. Ibakin Andres. Artadan. Nya lagi nandiyo na yan. Unay lagi dandanag mo. Supay madi ka mabutong jay, siyak balad jay. Nice. Bagay data. Kaso, dadala na nga panabas. Ana, panabas. Apoy tatam lang yung baga. Teon. Kasano siya? Baka may trek, may hamang kami. Apo na yan. Naglayang ni Mitri ngayon. Bigbigatan mininom ka? Adaya nakitam na inumok manong. Agbudpud tripak lang. Uray ang utang payati sang aw ko. Ang utang mambak. Sikatin na rin ka sakit. Ano? Di ba baak? Awan niya. Nice. Nyangawan, kaya ito ngay. Nagkapot to yatong. Sika nga ubay nga gulbud ka pa ilang. May kininom ka kanyada. Kasano nga ito mangyari kanyam? Damaramid mo. Nung nasikukan ka. Sino tagrigat? Dapong jay bagyaw. Ka pa lang nagawid. Basta nga aramid mo. Nagubingang ka pa ilaang. Gininom kan. Bigatan ka nga awan di balay. Di ka pa makatulong. Napusong. Sumam-sobra eh. Papaungutan na ka ating mabing eh. Gana ka na, baka matagpan mo. O, mit nangyari kinyak ni Manong? Buwak pa lang ni. Kung masung ka pa ilaan, madi ka mamamati ti bagbagak. No madi ka mamamati ti bagbagak, agawid ka na di bagyaw. Kasensya kan Manong. Uminumak lang gamin ka na yung nakuungtan. Among mading, hanggang mga ununtan, para kanya mo nang mamaming ay bagbag kay. No kaya mo uminom, inom ka di balay. Ano itong istak ko? Awisan ni manang mo, aginom kayo. Made, ano mo ngay aywen? Untam nga ungtan. Marmarwa maatan kay. Agtala ka man, pagpag lang nung tikabsat kung kasao ka pa lang kasao. Nanggang mo din bagak, para kanya mo lang ading. Hanggang mo kininom di sa balay. No kaya mo kang susolo tayo di balay. Nakadutay yung jay, dani ema, dani bagat ko. Pasensya kan talagang Manong Intay yung nga rin balayan, tagsasango tayo. Nabitinak eh. Ay, ni manang mo na tawiso mo. Sige nga rin Manong. Napanak pa kami taltalon. Bagak ka. Un Manong. Sakto Sakti mang dalit to yun